Chapter 23. Mga kasuguan sa maayong pamatasan ug mga tulumanon sulod sa tabernakulo. Dili ka magdawat sa balita nga bakak. Dili mo ipataral ang imong kamot uban sa daotan aron dili mahimong saksi nga bakakon. 2. Dili ka magsunod og usa ka panon sa katawhan sa pagbuhat og daotan. Dili ka usab magsaksi sa usa ka buruka kuyog sa usa ka panon sa katawhan aron sa pagtuis sa katarungan. 3. Ni magdapig ka sa usa ka tawong kabus mahitungod sa iyang buruka. 4. Kung hikaplagan mo ang baka sa imong kaaway, kung sa iyang asno nga nahasalaag, dadon mo gayud kini sa pagbalik ngadto kaniya. 5. Kung makita mo ang asno sa nagadumot kanimo nga napukan sa ilalom sa iyang lulan, ug ikaw andam unta sa paghawas niini alang kaniya, niini hawason mo gayud kini uban kaniya. 6. Dili mo pagtuison ang katarungan nga iya sa imong kabus sa iyang buroka. 7. Magpahilayo ka sa mga buroka nga malimbungon ug dili ka magpatay sa walay sala o sa matarong, kay dili ko pagapakamatarungon ang daotan. 8. Dili ka magdawat og hip-hip, kay ang hip-hip nagabuta sa mga adunay igtatanaw ug nagtuis sa mga pulong sa matarong. 9. Ug dili mo lupigan ang dumuluong, kay kamo nang hibalo kung unsa ang kasing-kasing sa dumuluong, kay nagadumuluong na kamo sa yuta sa Ehipto. 10. Ug sa 6 ka tuig magapugas ka sa imong yuta ug magatigom ka sa mga abot ni ana. 11. Apan sa 7 ka tuig pagabiyaan mo kini nga walay pugas ug pasagdan mo aron managpangaon ang mga kabos sa imong katawhan ug unsa ang igabilin nila pagakanon sa kahayupan sa kapatagan, mao kini ang pagabuhaton mo sa imong parasan ug sa imong olebahan. 12. 6 ka adlaw pagabuhaton mo ang imong mga buluhaton, ug sa 7 ka adlaw mopahulay ikaw aron makapahulay ang imong baka ug ang imong asno ug makapahayahay ang anak nga lalaki sa imong ulipon nga babae ug ang dumuluong. 13. Ug sa tanan nga giingon ko kanimo bantayan mo, ug dili magahisgot sa ngalan sa uban nga mga dios, ni ipadungog kini gikan sa imong baba. 14. Makatulo sa usa ka tuig magafiesta ikaw alang kanako. 15. Ang fiesta sa mga tinapay nga walay levadora pagabantayan mo. 7 ka adlaw nga magakaon ka og mga tinapay nga walay levadora. Ingon sa akong gisugo kanimo sa panahon nga ginudlo sulod sa ngalan ni Abib, kay kinig migula ka gikan sa Ehipto ug walay bisan kinsa nga mga tubang sa walay dala sa atubangan ko. 16. Ug ang fiesta sa ani ang mga inunahang bunga sa imong mga paghago, ang imong gipugas sa uma ug ang fiesta sa paghipos sa abot sa katapusan sa tuig kung ikaw magatigom sa imong kahago sa uma. 17. Makatulo sa usa ka tuig mga tubang sa tanan mong lalaki sa atubangan sa Ginoo nga si Jehova.
18. Dili mo pag-ihalad nga adunay tinapay nga may levadura ang dugo sa akong halad. Ni ibilin nga sa gabi hangtod sa pagkabuntag ang tambok sa giihaw sa akong fiesta. 19. Ang mga inunahan sa mga unang abot sa imong yuta, dadon mo sa balay ni Jehova nga imong Dios. Dili mo paglat-an ang natingkanding sa gata sa inahan niini. 20. Ani akaron ginasugo ko ang usa ka manulunda sa tubangan mo aron sa pagbantay kanimo sa dalan ug sa pagdala kanimo ngadto sa dapit nga akong gitagana. 21. Magbantay kamo sa tubangan niya kay magapatalinghog kamo sa iyang tingog. Dili ninyo pagsukon siya kay siya dili magapasaylo sa inyong paglapas kay ang akong ngalan anaa kaniya. 22. Apan kun sa pagkamatod magapatalinghog ka sa iyang tingog og pagabuhaton mo ang tanan nga akong igaingon, nan ako mamahimong kaaway sa imong mga kaaway ug magabatok ako sa imong mga kabatok. 23. Kay ang akong manulunda magalakaw sa unahan mo ug pagapasudlon ka niya sa Amorihanon ug sa Hetihanon ug sa Persihanon ug sa Kanaanhon ug sa Hebihanon ug sa Jebosihanon ug ako magalaglag kanila. 24. Ug dili ka magayukbo sa ilang mga Dios, ni mag-alagad kanila, ni magbuhat ingon sa ginabuhat nila. Kundili hinuon laglagon mo sila sa nga tanan, og panugmukon mo gayod ang ilang mga bahaligi nga larawan. 25. Ug manag-alagad kamo kang Jehova nga inyong Dios, ug siya magapanalangin sa imong tinapay ug sa imong tubig, ug pagakuhaon ko ang sakit gikan sa taliwala mo. 26. Walay bisan kinsa nga kakuhaan sa iyang anak ni mapuli diha sa imong yuta ug pagatumanon ko ang gidaghanon sa imong mga adlaw. 27. Iga padala ko ang akong kahadlok sa unahan mo ug pagalisangon ko ang tanan nga katawhan nga imong pagaadtuan ug pagahimuon ko nga ang tanan mong mga kaaway mutalikod kanimo. 28. Ug magapadala ako og tambubuan sa unahan mo nga magaabog sa Hebehanon ug Kanaanhon ug sa Hetihanon gikan sa tubangan mo. 29. Dili ko sila papahawaon gikan sa tubangan mo sulod sa usa ka tuig. Tingali ang yuta mahimo nga kamingawan ug mudaghan ang mga mananap sa kapatagan batok kanimo. 30. Sa hinay-hinay pagaabugon ko sila gikan sa tubangan mo hangtod nga magadaghan ka ug magapanunod sa yuta. 31. Og igabutang ko ang imong utlanan gikan sa dagat nga mapula hangtod sa dagat sa mga Filistihhanon, og gikan sa kamingawan hangtod sa suba sa Euphrates. Kay igabutang ko sa imong mangkamot ang mga pumuluyo sa yuta, ug ikaw magapahawa kanila gikan sa tubangan mo. 32. Dili ka magbuhat og pakigsaad uban kanila ni sa ilang mga Dios. 33. Sa imong yuta dili sila magapuyo, tingali unya nga ikaw makasala batok kanako, kay kung mag-aalagad ka sa ilang mga Dios, kinigayod mamahimong usa ka litag alang kanimo.